Sa unang panahon, kani nga lugar kay ginaistaran sa tribong lumad na kung asa ilang panginabuhi nagasugod diri. Kini nga lugar ginatawag na karon nga Silangan Compound na kung asa usa ka lugar nga misteryoso ilabi na sa balay namo. Naingon kini nga misteryoso tungod sa pipila ka istorya mahitungod ani ug sa mga storya nga akong nahibal-an. Bali kita sa lumad tungod sa pag-usbong sa panahon ug sa busko na abot usab sa punto nga ang mga lumad mihawa na tungod kay gikuha sa gobyerno kani nga yuta. Mauto ang nitib o lumad gipangbayaran ug gidala na dito sa bukid Iladato Gabilan. Sa pagbalik sa yuta sa gobyerno, nahuna-hunaan ni Mr. Bueno nga paliton kining kumpan ug himo kining ranchohan. Sa una gali ang ilang mga cowboy gibuhatan og pulianan, maong daghan og kalubian tungod sa ila. Mga pulo ka balay ang natukod ato tungod sa mga cowboy. Sa tuig 1972 to 1973, giuli na ni Mr. Bueno ang yuta nga iyang girentahan sa gobyerno. Nahibal-an nako nga kanidi ay ginatawag nga Escarno Jimenez nga titulado nga yuta. Pagbalik ato sa gobyerno, gihimo kining kumpanya ni Mr. Benedicto na nahimong tag-iya na sa yuta. Sa una, target kini nga buhaton dapit sa highway pero nahibal-an niya nga dili kato titulado. Moong diri na lang siya dapit nga nitukod sa titulado nga nahimong Silangan Compound. Pagkahuman ato, nagsugod na ang improvement. Gitukuran og kumpanya, mga guest house, shop ug duha ka housing. Pagkapipila na anadayon mga naabot nga opisyal tungod sa pag-change og management, isa na didto si Mr. Hilado na kung asa isa sa rason sa pagbuhat og bag-ong housing nga siya mismo ang una nga nakapuyo. Sa Picas Housing, gipuy-an kini sa chief accountant ug sa mga empleyado. Makita nimo nga naay duplex na kung asa ang pikas para sa babae ug ang pikas para sa lalaki. Ug kani nga balay nga among gipuy-an karon kay gipatukod sa usa ka chief administrative officer. Sa tuig 1979 na desisyonan sa administrative officer nga nahimong tag-iya ani nga balay nga ipa-elevate ang yuta. Tunod, kini nga dapit kay buntod sa una pero mas gusto pa siya nga mutaas kini. Moong gipangtamba kani og daghan nga yuta. Katong gapuyo na diri ang administrative officer na pagdesisyonan niya nga muhawa na tungod kay sa una ang naa sa high rank position gahawa kay ma-assign sa laing lugar sama sa Bacolod. Timing nga kami walay puy-an nga balay mong among gigrab ang chance nga maamuan na kini kana nagsugod sa tuig 1985. Sa pagpuyo namo sa tuig 1985, permiro jud namong tapak diri. Diyan jud kaayo o mga katingalahan kay bisan pagsulod palang nimo manimbawot ang imong mga balahibo. O kung wala pa kamo kalimot, storya-storya nga kining gistukoran sa among balay, sementeryo kini sa mga lumad sa una. Tungod kay kabalo naman kami, gapaisog-isog lang jud para pawala lang sa huna-huna. Naabot ang punto nga naka-experience sad ako gayod sa ginaingon nila nga dili ing ato. Kauban nako ato nga adlaw kay ang akon bata lamang. Kay pag uli nako ang akon nga bana kay nag-duty na ug ang isa namo kakauban kay stay out siya. Mang wala may choice, kami ra duha sa akon nga bata.
sa pagtungtong sa alas 11 padulong sa alas 12 sa kadlawon. Tingala ko nga naay galigo sa among banyo, kanang gatagaktak nga tubig gikan sa shower. Nahibulong jud ko kay kami raman duha sa akon nga bata. Daghan ako gakadunggan nga kining balaya, daghan jud og mga katingad-an. Ako sa dili ko motuo, kay to see is to believe. Tuod sa ilalom sa atong dughan, kulba na. Tungod sa akong kuryosidad, nigawas ko sa among kwarto ug niadto sa banyo ug didto napapatud-an nako nga naa dyoy naligo kay basa na ang salog. Mga wisik-wisik gikan sa shower. Tungod kinaalagi ko'y bata nga ginaligunan nako ang akong kaugalingon ug naigaingon nga padayon lang mog inyo, ligo lang jud mo diha. Ayalaw mihilabti kay duhara kami sa akon nga bata. Balik dayon ako sa kwarto. Sa pagsulod nako na adyapoy kaliko, hasta nga nisgi na lang yun kog ampo. Pero kaluyan, wala man kami hilabti. Sa pag-abot sa buntag, akon gi-share sa akon nga bana ang akon nga experience kag sa akon nga mga silingan. Dili lang kana kay bisag magawas lang kami kag mag-adto sa kusina, mukalitrag panimbawot ang among balahibo nga kalitrag katugnaw, nga mulit kalitra ang hangin, pero ang amon nga pagsalig kanunay gayod. Gihimo na sa namo ang pagsablig ug asin sa palibot tungod sa totoo nga kini makawala og bad spirit. Naabot sa punto nga naburos ko sa akon nga ikaduha. Sa akon nga pagboros, ani grabe kaayo ka risky. Tungod kay masakiton kaayo ko sulod sa 6 months, moong pagka 7 months nagpa-check up mi og nahibalaan namo nga delikado tungod sa placenta previa na kung asa ang inunlan kay gauna. Tungod lagi sa tuo-tuo, nidangop kami sa mananambal sa Don Carlos Bukidnon, si Ma'am Adrion. Usa ka well-known nga mananambal. Sa pag-anhi sa mananambal sa balay, iya kining giritualan ug niana siya nga kini among balay agianan kuno sa mga falling angels. Maunang usahay, kapuyon daw sila, muhapit sila ug maligo sa among banyo. Bisan nga ang among silingan makaingon tungod sa likod sa CR na ay pertahan kini nga puy-anan sa akon nga bayaw. Na ako no'y usa ka babayi nga nakaputi nga magsigi og sulod diha. Tuod wala ko kasinati, pero sa storya sa amon nga mga silingan na pamatud-an namo. Pero matoy pa kay ma'am nga ang mga galabay o aki kay dili man kuno gapang hilabot. Mao kung moagi kuno o may ma-feel kay dapat magtabi-tabi tungod kay dili man nato sila makita. Sa tuig 2000 plus, pagpanganak sa kinamanghuran sa akon nga bana, kami sa akong isa kabayaw ang gabantay sa bata nga si Kaykay. Tungod kay gibilin ra kini sa amo kay gatrabaho siya sa Cagayan ug kami duha sa akon nga bana wala man ginabantayan nga bata. Naabot ang punto nga isa sa nako kabayaw nga kaabag nakon nagburos kag nanganak sa ikaduha niya nga bata, maong nabilin ang bata sa akon. Natingala ako gayod kay sa pagdako sa bata sa mga tuig 4 o 5, mag-istorya nga siya ra isa.
Naa kini pangalan nga mga dili makitas namo si Oilig, Biluwal ug ang papa nila. Naay isa ka adlaw nga nikalitra na siya og ingon, "Oilig, uli na sa inyo kay gabi na." Tingala mi nga ngano maning bata. Ga istorya nga siya ra isa ug ang mga pangalan sa iyang kadula kay dili common sa amua. Sa tuig 2013 nanganak ang akon nga bata. Maong gibalhin namo si Kaykay sa akon nga bayaw kay dako naman sad ang bata niya. Pero wala na human dito. Tungod kay sa pagbalhin niya ni uban ra Japon kuno ang iyang mga friends. Mahadlok ang akon nga bayaw tungod mo kalit lang daw umingon si Kay. Nga mama, kanang sibog dito kay basig malingkuran nimo si Oilig. Tungod sa amon nga kuryosidad, amo gipangutana si Kay kung kinsa man na sila. Si Oilig kuno kay kumpul tungod kay naligsan. Naa siya igsuon nga si Biluwal ug ang iyahang papa nga nilimtan nako ang pangalan. Ang iya yung friend kay si Oilig kay bisag asa siya mo uban jud. Kakahadlok na kami tungod kay moingon na siya nga huy, Oilig, kaon na. Samtang gakaon kami sa lamisa. Sa una kay kung naay mawala gali nga gamit, among pangutanon si Kay. Naapay isa ka senaryo kung asa akon nga bata. Palakat na sa Valencia kag ang iyang yabi sa motor nakapansak na pero sa pagbalik niya nawala og kalit. Mauto nga gipangutana si Kay. Kay, pangutan daw si Oilig be kung kita siya. Sus, mulibot man na siya kay pangitaon niya. Oilig, kanang inyo gidulaan ang yabi? Sa siginamo ug pangita niingon kalit si Kay nga naa sa ibabaw sa washing ug sa pag-adto namo na dito ang yabi. Maong nakadesisyon kami nga patambalan kay naaman na suggest amon silingan. Sa pag-adto sa manambalay niingon jud siya nga kani nga bata na ay kadula pero buutan man tanan. Kaluyan sa Ginoo sa 40 years namon nga pagpuyo nga okay ra jud. Sama sa ingon ni Ma'am Adrion nga kung unsa may buhaton nimo sa sulod sa gawas magtabi-tabi jud ta. Sama sa Bible nga naaman jud ko ni mga falling angels. Maong hangtod karon mao jud na ang amon kinahimo.